Mao di ay na ang tinuod na ebidensya sa usa ka tawo nga nakakita, nakasabot, nalipay, nadawat ang kagawasan. Mao nang ebidensya. Evidence of eyes being opened. Mao na nga misunod siya. He followed Jesus. Praise the Lord. Itong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Si Pablo, kauban niya sa ministry si Dimas. Usa sa kauban po niya sa ministry si Lucas. Og si Lucas nailhan siya na usa ka doktor. Og uban pa na mga kauban niya. Og ang libro sa Timoteo, niadtong pagsulat niya sa kang Timoteo, diha siya sulod sa karsel. Dito palang daan sa Kolosas, kay kanang libro sa Kolosas, agi man na nila. Og ang kauban gyud niya pirmi sa ministry, nga dugay, nga wa gyud mubiya niya. Sugot pug panitan, kini si Dr. Lucas. Siya ra ang disipulo nga hintil ni ining dapita. Grego pero hintil. Sa first defense sa diha na gipaatubang na si Pablo sa ilahang hukmanan aron manubag sa mga pangutana nga ipangutana, og nasubo siya kay niingon si Pablo, tanan gayud sila nga mibiya kanako. Hallelujah. Kini dieng akto na gidiay na magbinudhi ay nga inubanan sa kahadlok wa nagi mo angkon. Kauban mo? Parebang Pedro. Di ba kauban mo? Okay la. Nahadlok naman siya pero di ba nang isugan as Pedro? Pero pag abot gud sa adlaw, hallelujah. Ablihan nato ang 2 Timothy chapter 4. Praise the Lord. 2 Timothy chapter 4 verse 16. Brother Noy, naa kay microphone Brother Noy? Wala. Taga-era kong microphone be. Hallelujah. Dili pud basta-basta kining ilang nagian. Grabe ning ilang nagian sa ministry. Praise God. Okay, kaduhang Timoteo 4:16. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy matabang kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasad-on sa Dios niini. 17. Apan ang Ginoo miunong kanako og mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo og giluwas ako gikan sa baba sa layon. Okay. Usa na sa mga mibiya kaniya ang verse 10 si Dimas. Backslide si Dimas. Praise the Lord. Tanawa ko no diha noy. Ibabaw niya na 2 Timothy 4 verse 10. Gibiyaan ako ni Dimas tungod sa iyang pagigugma ni ining kalibutana og miadto siya sa Tesalonika. Si Crescente miadto sa Galacia og si Tito sa Dalmacia. 11. Si Lucas na lamang ang uban kanako
Kuhaa si Marcos og dad-a diri kay makatabang siya kanako. Wala siya biya ni Lucas, no? Wala gid siya biya ni Lucas. O kining sinulat sa Ebanghelyo Lucas siya na. O gani naa pa siya profile sa libro sa Acts chapter 17. Gikan siguro sa 16, 17. Iyahag hapon ang sinulat kang Lucas na. Mao na ang gikaduha-duhaan kang Lucas. Kay ang libro sa buhat dili na usara ang writer ni ana, pero usa si Lucas. Gikaduha-duhaan man ang profile niya. 17 ngano gikan sa 16 suwito siya sa lugar ug kanang mga lugaraha maunay gikuyug-kuyugan ang pagpakig-uban ni Lucas kang Pablo dili lang diha sa gawas sa wala pa gidakop si Pablo. Kauban pirmi niya si Lucas, Dr. Lucas. Hangtod na preso si Pablo, gipuy-an ni Lucas sulod sa karsel. Praise the Lord. Gipuy-an niya. Kay nabati ni Lucas na nagkinahanglan nga doon na siya ka istorya. Pero ang kalayo nagpabilin kang Pablo, manay kauban og wala madasigon kaayo niya nakita si Pablo. Pero si Lucas wa mo biya ni unong gayud sa diha nga unang pag-atubang niya sa hukmanan. Praise the Lord. Ingon siya gibiyaan nila ako ug wala gayoy mipaluyo support, wala gayoy mipaluyo kanako. Ang Ginoo na lang maoy nakig-uban kanako niadtong panahon na. Hallelujah. Sa ato karon salamat kaayo sa Ginoo. Amen. Dili na gyud kaayo sama sa ilang gihimo kaniadto sa atong panahon. Tungod kay sa ato dinihing panahon libre gusto may kagawasan kita. Mao lamang na ipahiluna nato sa insaktong paagi ang pagpadayag sa mensahe sa Ginoo. Amen. Amen. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Magpasalamat kita nga giablihan kita sa Ginoo. Kay kung wa pa kita ablihi, praise the Lord. Duhara, manglulutos ta. Wa di tayo mahibalo nga ang atong gipanglutos na ade sa tinuod. To God be the glory. Mauna, gipadayag sa Ginoo ang mga paagi og sayon og klaro nga kaluwasan. Walay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Balikon nako ang ikaduhang Timoteo. Praise the Lord. Gikaduha-duhaan og mao gyud ni ang iyang profile, mao ni ang hulagway sa iyang agi sa iyang ministry ni Lucas. Tungod kay sinati kaayo ni Pablo si Lucas og nakauban si Lucas sa mga dapit nga gipanghinganlan niya. Gani gisgutan niya dinhi, praise the Lord, ang mga taga Athens sa dihang naminaw sila, nakaingon sila nga bag-ong pagtulunan kini. Okay. Praise the Lord. Nakaingon sila nga bag-o nga pagtulunan kini. Tiyaw mo? Okay. Athens. Diri ko na sa kuwande, sa Acts dito. Acts. Okay, dara. Acts 17. Miingon si Pablo, sa diha na dito siya sa Areopagus, ug miingon siya, mga taga-Athens. Okay, verse 22. Paul then stood up in the meeting of the Areopagus and said, Men of Athens, I see that in every way you are very religious. Mga dibutado kaayo kamo.
Dili gyud kamo maulahi sa pagkadibuto. For as I walk around and look carefully at your object of worship, nakita na nako dinhi sa akong paniid. Iyon siya dinhi. Even found an altar with this inscription, to an unknown God. Wala mailhi nga Dios. Now, what you worship as something unknown, I am going to proclaim to you. Ako kining isulti, itudlo kini kaninyo. Moto niingon ang mga taga-Athens, bag-ong pagtulunan kini. Kay ang gisulti ni Pablo, mauman ang pagkahadlok sa Dios. Okay. Ibabaw niya na, Brother Noy, sa verse 19. Busa gidala nila si Pablo sa atubangan sa tigom sa konsiho sa Areopago. Og miingon sila, buot kaming masayod ni ining bag-ong pagtulunan nga imong gihisgutan. New teaching, bag-ong pagtulunan nga inyong gihisgutan. Sige. Pipila sa imong gisulti nakapatingala kanamo og buot kaming masayod sa kahulugan ni ini. Sige. Kay ang tanang taga-Atinas ug ang mga langyaw nga nagpuyo didto gusto kaayong makighisgot-hisgot ug mamati sa mga bag-ong pagtulunan. Mao ni mitindog dayon si Pablo. Kalipay ni Pablo, oy, kadaghan ang naminaw. Dili ko malimot dito sa buhol nga nagwali ko ilawom sa lubi. Kalubihan. Pirmirong gabi, ikaduhang gabi, ikatulong gabi, puno ang karsada. Ngano, tungod kay mitukma ang mensahe sa ilang kauhaw. Gikan mi taga Mindanao mi ni adto mig buhol. Kusog pa ang mga kasamok sa una. Unya gipanidaan mi kay pawali-wali mga kuan daw kuno mi. Impostor. Pawali-wali pero lain di ay ang among tuyo. Okay, sabta na lang na ninyo. Gihapa-hapaan mi sa ilalom. Ako, si Mike, si Digran, akong papa. Wali mi. Usa ka simana, duha ka simana seminar. Nila nga pagpaniid, wa gyud sila'y nadungog nga naghisgot mi og mga butang kalibutanon. Puros gyud na sa Ginoo. Gisgutan namo. Mga sambingay, mga literal nga pagasulti ug uban pa. Hangtod na puno ang balay, dako tong balay sa akong iyaan, kahoy nga balay. Dako nga balay. Balog ka mga balay sa Kabisayaan. Dagko nga mga balay. Bisang nagkahiwi na ang tugas nga mga punuan nga gihimong haligi, mutulid ra gyud gihapon ang balay. Puno ang balay. Unya silang nagapaniid namo kay kung musayop kuno kami sa pagwali, pagsulti, mubanggit lang mi og batok sa ila, wala na, pusas diretso. Hallelujah. Natawag yun ang simbahan sa Dawis. Nataw o nadungog sa tibuok katilingban sa Dawis o sa tanang Kristohanon sa one-way outreach. Praise the Lord. Dili basta-basta usab ang among mga agi diha. So nagkaingon ang mga taga-Athenians, bag-ong pagtulunan kini. Gani gikasulti-sulti na ug wala na sila magbuhat pa og bisan unsa kay gusto na nila nga mo isgutan ang giwali ni Pablo. Hallelujah. Itong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Nganong giganahan sila tungod kay nabati na nila ang presensya sa Ginoo. Nakasulod, nakasakay, nakabati sila nga naay katingalahan nga kalinaw nga miabot sa ila. Busang ilang gisgutan pirmi. Bagong pagtulunan ni. So dinhi, giwali ni Pablo, ang verse 24, Brother Noy. Verse 24. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga ania niini mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tawo. Padayon.
ug wala usab siya magkinahanglan og bisag unsa gikan sa tao, kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tao ug sa tanang butang. Padayon, Gikan sa usa ka tawo gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan o gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Iya nang gitakda ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an. 27. Aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makit-an nila siya. Apan ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato. Salamat sa Ginoo. Mao ni ang bag-ong pagtulunan nga nabati nila. Pero sa ato, salamat kayo. Amen. Praise the Lord. Itong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay. Ang kadasig karon, ampinganan kini. Dito sa 2 Timothy chapter 4, si Dimas mingbiya kang Pablo. Unsay rason? Ang kalibutan. Okay, mao nang rason. Di ba nabasa nato na 2 Timothy? Atong tanawon ang 2 Timothy, balik ta sa 2 Timothy. Mao ning rason. Dimas, verse 10. 2 Timothy 4, verse 10. Basaha, Brother Noy. Gibiyaan ako ni Dimas tungod sa iyang pagigugma niining kalibutana ug miadto siya sa Tesalonica. Okay. Unsay rason nga nung na-backslide si Dimas? Kung imong hunahunaon si Dimas, naglihok sa Ebanghelyo. Naguban-uban kang Pablo. Nagkuyog-kuyog sila ni Lucas. Apan tungod kay sa sulod sa iyang kasing-kasing, wala mawala ang gugma sa kalibutan. Mao gyud na problema diha. Mao nang giingon sa pulong sa Ginoo na ang mulahutay walay laing mulahutay kining sigig uban-uban og Kristohanon, mao gyud ni mulahutay. Sikreto nga makalahutay ka ayog kuyog og taong dili Kristohanon. Unya pili apod ng Kristohanon kay basig walay Kristo hanon ra matud pa ni Mike. Bantayanan po ning mga Kristohanon, kay daghang mga hanon walay Kristo. Hanon ra, pili agyod ng naikalayo. Amen. Maunay rason. Aron makalahutay, hangtod sa pagbalik sa Ginoo, kay ang iyang pag-anhi una, mauman ang paghatag sa kaluwasan, kining panahon sa iyang pagbalik sa ikaduha, mao naman ang hukom. Praise the Lord. Pilia ang may kalayo. Amen. Praise God. Makakuyog gani kag Kristohanon na Kristohanon rag simbahan ug madomingo pero laing adlaw wala na. Hallelujah. Kana mao gyud nay sign na lisod ang paglahutay. Aron ka makalahutay. Amen. Mao gani nga gihimo nato ning banding. Praise the Lord. Nahinumdum mo ni Jesus sa wala pa siya mubayaw, mukayab, banding. Amen. Uban-uban nga na, madugay, close yun mo, masuod yun ka. Pero og muuban kag dili Kristohanon, muuban kag walay kalayo, mao nang giingon, sultihi ko kung kinsay imong kauban, kay sultihan ko ikaw, kinsa ka. And I will tell you who you are. Praise the Lord. Amen. Pero ang imong makauban nagkalayo, ayaw biya. Praise God. Kana mao gyud ay sign. Maupos gyud ang kahoya. Kaysa mag-inusar ang kahoy, mapawong yun na siya. Gawas kon nakalubas. Kaya ang kahoy lubasan, mukayo yun na siya hangtod nga maupos. Pero kahoy nga way lubas, ilaini mo siya nga nagkalayo, taod-taod mapalong na. Kinahanglan dinhi sa pulong, paninguha mahimo kang taong lubasan. Amen. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo.
Praise the Lord. Hallelujah. So duha ka hinungdan nganong nakabiya si Demas. Okay. Kanang gitawag number 1, worldly value. Number 2, worldly pleasure. Kanang worldly value. Worldly value. Kanang bili. Makaingon ka nga maunsa ka hanuog kung buhian na nako ni tanan, marag ana ba? Pero ingon na Ginoo, ayaw kabalaka. Praise the Lord. Unaha pagpangita ninyo ang gingarian sa Dios ug ang pagamatarong. Kaya ang tanang mga butang igadugang ra. Amen. Mao ra gyud na siya. Unaha. Kaya ang tanang mga butang, siya tan-awan ninyo mga kalanggaman. Wala gani sila maghago. Giatiman man sila sa langitong amahan, unsa ka pa kaha ikaw nga mas labaw kapag bili kay kanila. Naapoy maingon may man ang langgam pastor kay mukaon og mansinitas. Makakaog sa kabo nga busog na. Praise the Lord. Maayo ba ang pulong sa Dios? Amen. Maayo. At nung palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay. Karon, balik ta ni Bartimeo. Naayo siya. Nakakita gayud siya. Ug sa dihang nakakita siya, praise the Lord. Unsay nahitabo? Ang verse 52 nagaingon, ug siya misunod kang Hesus. Praise the Lord. Walay lain na iyang gituman o gisunod. Ang tanang gisulti sa Ginoo. Okay. Mo nang mga ebidensya sa mga tao nga naablihan. Dili sama ni Demas nga moarag naablihan pero nagpabilin pa ang gugma. Nagpabilin pa ang iyahang kamingaw. Praise the Lord. Hallelujah. Kay kining kalibutan na, praise the Lord. Sa tinuod lang ba ang kalibutan, wa gyud ni magsulti kung sa'y dangatan nimo. Wala. Pero ang Ginoo, nagsulti gyud siya unsay mahitabo kung magkinabuhi ka diha sa kalibutan. Nagsulti siya nga kung magkinabuhi ka sa espiritu, kinabuhing way katapusan. Kung magkinabuhi ka diha sa imong flesh or sa kalibutan, ingon siya distraction. Okay. So dinhi atong makitaan sa Galacia. Praise the Lord. Chapter 6 verse 7, Brother Noy. Maayo gyud ang Dios. Amen. Amen. Maayo kayo ang Dios. Chapter 6 verse 7. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipuga sa tao mausab ang iyang anihon. Padayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawasnon niyang mga tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Padayon. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo kay kun magmadasigon kita moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Naipulong dasig ng gisulti diha. Kay kung magmadasigon kita, dasig yun ang ipangita. Amen. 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 From the Spirit will reap eternal life. So ingon siya, let us not become weary in doing good. Dili nato ikakapoy, dili kita magkaluya sa pagbuhat, sa buluhaton, sa iyang kaparasan. Dili kita magkaluya sa pagbuhat og maayo. Kay nag-ingon siya, muabot ang panahon, atong anihon ang atong ipangpugas. Amen. Naagyod tayo makubra, palakpakan. Amen. Naatay madawat. Praise the Lord. Naagyod tayo madawat. Mao nga ayaw kaluya. Amen. Salig diha sa Ginoo.
Kay sa atong pagpadayon, di lang nimo hibaluan, muabot ra ang kahibulungang butang nga wala nimo. Praise the Lord. Balik ta dinhi. Okay. Adto ta sa Ebanghelyo Juan. Okay, ganiha gisgutan nato ni kinsay nagdahom. Makakuha bagdaghan sila si Pedro. Wala oy. Ingon siya, Ginoo tibuok gabi. Wala gayud kami nakuha bisan usa. Tungod kay nag-ingon ka man nga itaktak mo sunod mi, sige, amo kuno ning sulayon. Usahay ingon man tani ana, usahay tinuod ba ni sulayan kuno nato. Walay bakak sa Ginoo. Sa diha nga ilang gibira ang ilang pukot, praise the Lord. Ang ilang gikakuyawan, maguba ang ilang pukot sa hilabihan. Kuyaw, garabi kaayo ang Ginoo maoy mububo sa iyang grasya. Okay, so dinhi naapay mga wala lang daw mga nahitabo. Okay. Sama pananglitan. Okay, diri sa Mark chapter 2. Dihay usa ka tawo nga nangita siya og kaayuhan sa iyang gibati. Mark chapter 2. Praise the Lord. Verse 1 oy basaha. Paglabay sa pipila ka adlaw mipauli si Jesus sa Kapernaum. Ung nadungog nga nahiuli na siya sa ila, busa nanugok ang mga daghan kaayong mga tawo nga tungod niini, naghuot sila bisan gani diha duol sa pultahan. Napuno. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita ngadto kanila, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan sa upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tao, wala sila makaduol kang Hesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop. Sa tungod gayud ni Hesus ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Grabe no. Wa gid sila manangid nangahas sila pamungkag sa ibabaw. Didto gitunton nila sa habol ang gatong taong masakiton. Padayon. Nakita ni Hesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." Okay, dihara. Okay. Wala sila magdahom. Ang ilang gipangita na maayo sa sakit. Apan kumusta? Wala sila magdahom nga dili lang sa sakit giayos siya, gipasaylo pagyud ang iyang mga sala. Palakpakan nato ang Ginoo ni ana. Lahi na ning niya ka sa Ginoo kay ang mga butang nga imong gihunahuna mas mulabaw ang sa Ginoo. Praise the Lord. Amen. Mulabaw. Niingon si Pedro, Ginoo tibuok gabi wa gyud mi kuha. Kay nag-ingon man ka. Ayaw kalimti. Unsay gisulti, tanan nga gisulti, tumano na to ni. Kaya nag-ingon man ka, sige among itaktak ini. Ni gidayungan ang taong masakiton, nakadungog sila nga naa si Jesus, nakaayog masakiton. Tala, adto ta dito kay aron ka maayo. Sa dihang gitunton na nila ang tao. Giingnan dayon ang imong pagtuo. Praise the Lord. Okay. Niingon siya dinhi, when Jesus saw their faith, He said to the paralytic, "Son, your sin are forgiven." Ang imong sala, gipasaylo na. Tiaw mo na. Ang ilang tuyo nga makalakaw, maayo, ang sala, gipasaylo na. Okay. Gawas pa ni ana. Niya pagyudiri. Mark chapter 5, verse 25. Mga butang nga wala lang dahuma.
Marcos 5:25, Brother Noy. Dihay usa ka babae nga nagantos tungod sa pagsigig dugo sulod sa napulog 2 ka tuig. 12 anyos. Gitambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayud mo arang-arang ang iyang kahimtang. Misamo tinuod. May grabe na hinuon kini. Nakadungog siya mahitungod kang Hesus busa misuot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Hesus. Unya miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan og mahikapan ko lamang ang iyang bisti, mamaayo gayod ako. Grabe no. Yun siya, mahikapan lang nako. Siya nag-ingon ha, mahikapan lang nako ang iyang bisti. Mamaayo. Padayon, Brother Noy. Busa iyang gihikap ang bisti ni Hesus og miundang dayon ang iyang pagsigig dugo. Og nabati niya nga naayo siya. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Ang iyang tuyo na maayo siya, pero unsay gihimo sa Ginoo, giingnan siya ang imong pagtuo. Amen. Praise the Lord. Amen. Ang imong pagtuo. Okay, lahi na ni kining naanag yung Ginoo no sa kinabuhi. Okay, so daghan ang atong mapaniid na makaingon ka, maayo gayod kaayo ang Dios. Amen? Amen. Praise the Lord. Okay, so dinhi, ang wala lang nimo damha mangabot. Gikan bisan karon. Wa ka mahibalo sunod semana na imo abot nga mga kayuhang butang sa imo, makaingon ka, praise the Lord, hallelujah. Okay, ngano? Ang kalibutan nag-drought. Ang kalibutan wala na, pertinang inita sa panahon. Pero kita, ingon siya, bulahan, gipakasama ikaw sa usak kat kahoy nga natanom diha sa tubig sa kasapaan. Nga nagpatuyang og katag sa iyang mga gamot. Panahon sa ting-init. Okay, nindot kayo ng bersikulo, ano, balik ta sa Jeremiah. Usa na to undangon kini. Jeremiah. Okay. Basaha daw, Brother Anoy. Apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. Mahisama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kun tig-init na, kay dili malawos ang iyang mga dahon. Kung dili muulan, dili gihapon siya mabalaka, og magsigi siya pamunga. Grabe no. Dili siya mabalaka, ug magsigi siya pamunga. Okay. But blessed is the man who trusts in the Lord, whose confidence is in Him. He will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not fear when heat comes. Dili siya mahadlok sa diha nga moabot ang dakong gutom. Praise the Lord. Famine. Balik-balikan na to ang Egypt. Wa pa si Jose dito, wala na, uga ang Ehipto. Tungod kay naa si Jose, grabing panalangin sa Egypt. Amen. Mintras ni apa ang mga anak sa Dios niing kalibutan na. Praise the Lord. Dili mawala ang grasya. Mintras ni apa ang magkristohano niing kalibutan na. Sa dihang kuhao na ni, diha na. Ugag yun ni tanan. Nganong naingon man ni adto ang Ehipto, tungod kay dihay Ginoo, giubanan. Usa ka tawo nga giubanan. Og ang tawo nga giubanan sa Dios, ang tanang instruksyon, puros gyud na mga matarong. Ang tanan nga mga paagi,
wala gid na ilimbong. Sugi panalanginan ang nasod sa Ehipto. Pero kung ang nasod nga dili Ginoo ang gibayaw, magantos. Kining tiyabaw sa mga anak sa Dios, nagtuo ko nga niabot na ni sa dalunggan sa Ginoo. Pero sige lang, kay nagsaad man siya nga dili taniya biyaan, dili kita niya talikdan. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Never will I leave you, nor I forsake you. Dili gyud kita niya talikdan. Hallelujah. Mao mga igsoon, lahutay yun. Kabalo taon sa sikreto sa lahutay, ayaw biya, pagigkauban permi sa taong nay kalayo. Ayaw pagpagiguban sa hanon nga walay Kristo. Niingon si Jesus, ma-recognize nimo kini sila. By their fruit, you can recognize them. Not everyone will say to me, Lord, Lord. Dili tanan magaingon, Ginoo, Ginoo. Makasulod will enter into His kingdom, but only to those who do, but only to those who know the will. Now, saan mapagkaibalo nimo sa will kung walay word? Unsaon man po nimo sa pagkahibalo sa will kung naay word, wala pod kay buhat. Okay, tama ba? Okay, mga televiewers karon sa nagkalain-laing dapit. Praise the Lord. Ayaw gyud mo pag-undang sa pag-ampo. Paminaw mo karunay sa pulong sa Ginoo. Okay, nalabi na sa Abu Dhabi. Naatay usa diha. Di lang kay usa, pila na sila diha. Hallelujah. Na-lockdown sila. Sa Japan, naasikiking sa asa to dapit si Kiking, oy. Tokyo. Si Bubot sa Marugami. Si Linlin. Nagasubaybay sa atong live streaming. Okay. Sila si Randy Tayag. Mga Tayag brothers. Kukoy. Layo na yun to. Georgia. Asa to? Southern, northern ba to? Layo. Pero bisang layo, basta naa si Ginoong Hesus. Wa gyud kay problema. Protektado ka. Ito palakpakan, pulong proteksyon. Grabe ng proteksyon. Si Kendrick, naipit ng kamot-ana sa balay dito. Abi ninyo, unsa ng akong door frame. Ang akong door frame, tugas. Mulabi tree. Mulabi. Dito na ko nag-i-order kay dagang tugas diha sa Davao Oriental. Dito ko nagkuha og mga frame, door frame, window frame. Ang karon ang mga frame karon semento naman. Semento na. Kana ko akahoy gyud na, tugas gyud na. Hangtod ang akong CR, mulabi ang akong door frame. Nagdula-dula ning duha ba? Dito sa pultahan, naaman na siya kanang ana-ana bitaw na mo arag ilak nimo kung maabli dili madayon pag-abli kay nakalak siya, makalili ra ka. Ako nang ginaana ali na ko nagay kung mubundak ang sira, mubangga siya dito. Karon kay wala man makaali. Gahi nga kahoy na, pila ra may tudlo sa bata, putlo na siya. Basta alas 10 sa gabi tiyabaw maayo dagan sila tiyabaw na-press nasiragyod ang mulabi tree nasiragyod ang pultahan door ang akong door mulabi gihapon pinahimo na ko dito sa Oriental ang akong frame mulabi puros mga tugas nalak nakagunit ang kamot sa bata kumingking basta singgit pa imo na morag mulusot sa sin pati yabaw ni Kendrick nataranta rin taon may kadali bira sa pultahan tanaw sa tudlo morag nalata praise the Lord hallelujah ampo dayon mi salamat bisan gamay gasgas wala gyud pero pertig yung pagkapilita pilit
Ibalo ka na sira basta naapag yun na siya'y kanang kanto. Hait ang kanto diha. Maipit ka diha, maig di na bugto na imong tudlo. Uban ka nato siya. Palakpakan ng atong pulong sa Ginoo, palakpakan. God is with us. Who can be against us? Mo nang giingon sa iyang pulong. Praise the Lord. Maayo ba ang Dios? Maunay na kaayo. Aron mo lahutay, pakiguban sa taong naikalayo. Aron malahutay, pakiguban sa taong mapainubsanon. Aron mo lahutay, pakiguban sa taong masultihan. Lahi man ta sa una, di gani ko kasabot nimo, biyaan tagyud ka. Muna sa una kita, pero karon kinsa ka og unsay imong kinaiya, sabton tanaka. Amen. Maunay atong papel mga Kristohanon, sabta. Dili pareha sa una nga wa pa lang ko na bago, butog yung kakaroon. No? Pero karon, praise the Lord, unsay giingon sa libro, consider other is better than you. Atong palakpakan ng pulong, ang pagtudlo sa Ginoo, maayo gyud kaayo. Ayaw basli ang dautan sa dautan. Kundili, baslig panalangin. Tiaw mo na. Kay, to this you were called blessings. Bless them. Iyon siya. Panalangin ni sila. Tungod ni ini, gitawag ka. Aron, ma-inherit. To this you were called so that you will inherit. Tiaw mo na. Kining pagkaabli di ay nato na makasabutan. Number 1 nga panalangin naman di ay na. Abi nato panalangin, kwarta, butang, dili oy. Kanang nakristohanon ka, ni dawat ka, nakasabot ka, masabta na nimo. Praise the Lord, nausab ang kinabuhi. Maunay tinuod nga panalangin, gipanalanginan ka. Unang gipanalanginan ang imong kinabuhi. Oh, makita nimo ang taong wala pa makadawat sa panalangin kay ang iyang bunga, ang iyang fruit. Praise the Lord. Maayo ba ang Diyos? Manindugtag, magpasalamat ta. Hallelujah. Amen. Amen. Taas ang mga kamot. Ginoo, dili yun kami matagbaw sa imong pulong. Dihugi ang ilang mga kinabuhi. Mga bana, asawa, pamilya. Ginoo, walay butang nga matago. Kung among basahon ang imong pulong sa Mateo nga nagaingon ang mulahutay, Ginoo, walay lain daing paagi sa paglahutay. Ubanan namo, Ginoo, ang dunay mga kalayo ug mapainubsanon sa kinabuhi. Madasigon. Salamat Ginoo nga niining mga takna ang ikaw uban kanamo, dihugi silang mibayaw. Sa kaunay imong grasya ug kusog magapabilin kanamo. Kining tanan na magpasalamatan sa pangalan ni Jesus Christ. Amen. Praise. Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyang kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyang kuhaon, laylong nagtusa. Panganunod, talipay ang atong makagamdaman, kauban siya. Pagkaanin lutok kataho, ang langit tulubulawan ang ato. Pagalaktan lo sa langit ang iyang pagkadanaan siya kabulawan. Ang Diyos ang atong kauban, ang aluha iyang pakita. Wala na ikaw
Ubali, ikaw o ako, iyang uhaon, sugaton ta siya. Ikaw o ako, iyang uhaon, lalinong nagdusa. Panganod, lulog kalipay ang atong matagam naman, kauban pa siya. Ang Diyos ang natong kauban, makaluha iyang pangiran, wala na'y kamatayon. Lulong tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanilang tangan na mata mo. Ang Diyos ang atong kauban, makaluha iyang pangiran, wala